Balik usa ka buwan nga sweldo sa mga trabahante ug dawatunon nga mid-year bonus. Iparelis na sa Mandawi City Hall. Taliwa ning mga panghitabo tungod sa coronavirus disease. Ang report ni Nico Sereno. Nakigtigom kaganihang buntag si Mayor Jonas Cortez sa mga opisyales sa kapulisan, kasundaluhan, Coast Guard ug ubang ahensya. Gituki ang pagpahugot sa seguridad sa dakbayan taliwa nining mga lakang tungod sa coronavirus disease. Usa sa bantayan ang mga pantalan ug kabaybayunan pagsusi kung may mga tawo nga moabot nga gidili karon. Ang curfew gikan alas 10 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Mipahimangno ang mayor sa mga establishmento nga di mutuman sa curfew ug dili manira og sayo. We will not hesitate to paghatag og administrative sanction. No, one of which is ang kaning sa business permit nila revocation. Nakikita sab si Cortez sa City Treasurer aron hisgutan ang plano alang sa mga empleyado. Nasabutan sa mga opisyales, i-release na ang balik usa ka buwan nga suhulan sa mga regular employees, lakip na sab ang ilang mid-year bonus. Karong si Manaha, gikatakdang mahatag kini. Samtang maihatag sab alang sa mga job order personnel aron makasapar-sapar sa ilang galastuhan ning panahon sa hulga sa COVID-19. Instead of 1530 ta, so ipa-release na nato ang whole month. Anyway, ang DTR ana niya ato mang basis is February. So if you have completed your service in February, then we can release the whole month earlier. After all, budgeted naman, ato na lang yung ipa-release og sayo. We're going to make some major adjustments karon no nining panahon sa kalisod. Laing gipahibaw sa syudad ang plano sa pagpauswag unya sa deadline sa payment sa real property tax gikan Marso 30 hangtod na sa Mayo 30. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.